and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahiluna pa ang panahon. Kinoo ko. Unsaon rin ako mabihana. Nag-unsa man siya dito. Unsa pag gusto niyang mahitabo. Gubo niyang akong pamilya. Unsaon rin ako mabihana. Ano di magsamok na ako. Unsaon ko man siya. Oy, grabe baga ang face na magbihana ti oy. Ha? Tawag ko ting panira na mo dis tindahan. Huwag yan pamlakaw. Unsa ko'y pag-face, deguryoha ka. Wapagig ka mo, wapagod mo, abot si Dong James gun mo, na mo na hinungdan, abot pag na siya. Unya, kasi the Chelsea, ganahan naman na niya, nagsinabot naman na sila. Kulit kaya ng malakaw. Wala oy, pagkamangtas oy, pagkabangis, bayhana. Panidi ka dito. Paabot pa siya nginlan sa man. Paabot ka dito, Panidi ka dito. Kanawag ganong hangtod ron. Nga hapon naman, wapag na sila mag-ukang di as the Chelsea. Panidi ko na dito. Oy, marag mawani kita initi ba? Ay, panidi sa dito. Gusto na sa tabi na mo diha. Sige, adto Ay, upa magid mabalik si daddy ni mo, day Chelsea. Muli na lang ka ko, no? Ayaw sa Tirika. Basin og mag-online na turun taud-taud si daddy. Kay aron akong matawagan og balik ba sa messenger. Ay, wala gihapon siya mag-online. Wa pagihapon. Ay, mauba. Balik ikaw tawag ang iyang number, basin makontak na. Gisuwayan na nako. Pero dili pa man gihapon makontak. Ay, maulit na lang jud ko, day Chelsea. Sa sunod na lang po tingalin akong day off. Suruyon ko ikaw dinhi or maybe sa inyo hambay. Kay okay naman ka ha? Oti, okay raman good. Sure ka? Sure jud ko. Pero si daddy ni mo James, basin masuko. Di man gana masuko si daddy. Buutan man na siya. Bitaw. Mo ginaig akong ganahan kang James. I mean, sa... ni daddy ni mo. Kay butan yung kaayo. Ug maayo nga pagkaamahan. Maubito ng favorite nako si daddy. Ala, ang imong cellphone. Pasin si daddy naning nanawag. Adong nga tingali siya. Kapag ka dayon. Oo. Oh, uy, si Daddy Baldwin man di ay ni. Oh, siya di ay. Hello, Daddy Baldwin? Good afternoon. Hello, Dear Chelsea. Pagkabuutan ka sa akong inanak Thank you, Daddy. Tuoday, Chelsea. Nanawag ko kay namalihok si daddy ni mo James na ako. Naguban na mong Daddy? Wa mi mag-uban. Pero, kuan, nagkasulti mi, dili pa lang dugay. Kay pasultihan lagi ka. Kamo diha si Tito Guryo nimo. Kapasirhan na lang ang tindahan kay dili pa gyud siya makauli. Dili pa dahil kauli si Daddy? Oh, shit. Dili pa day. Kay may importante gyud siyang lakaw. Dili siya buot nga magpadisturbo. Ay, Unya, day Chelsea. Wala lang to ha. Bye. bye, Daddy Baldwin. Nakadungog ka, Tirika? Ako man tong loudspeaker. Oo, day Chelsea. Muulit na lang ko. May importante magulunta kong tuyo ni Sir James, pero unya na lang, sa sunod na lang. Sorry, ate ha. Sorry, gid kaayo, ti. Wakahoy ko tituran oy, wakahoy ko. Kahoy ko. Sa wakahoy ko. Paghinay na mong pangipos, Tibor.
Yun na mo, kay meron tas tindahan. Hapon na. Pasirot ang Sir James. Hindi siya makabalik din eh. Padira na batibor. Siya ba, oy? Rumil. Kina. Di. Tutok makalako. Diba? Ha? Sa laruha ko tayo mag-ingon good. Laruha to. Laruha to. Kinsa may wakawid ko. Ay, may lain pa. Sirit kami. Ano hindi ay? Unsa may nakalap nimo sa imong pagpangukoy? Ha? Ay, gigabaan. Ay, gigabaan. Unsay gabaan pa? Unsay gigabaan? Kaysa gigabaan, Guryo? Tubardra. Hala ka, day. Nabatian kang Rika. Kaysa gigabaan, Guryo? Isay kitapaan ito? Ay, gigabaan? Ay, sige, gigabaan dito, Ran. Naunsa ka? Ngano ari magamutanan ako? Ikaw may nagsulti nga. May gigabaan. Anong sinong ko? Uy. O, bitaw, no? Isay kitapaan tito Guryo. Ay, ako na dyan siya. May lain pa. Gigabaan, wey. Kuanda, nilong atong sige pangutang din sa tindahan, ngayon may bayad. Ha, naglagot ka sa daddy ni mo. Kato ba siya? Siya, uy, ikaw po limtanong, ikaw, uy, di ka malimot, day. Nunlom na ka. Ha? Huwag ka hinumdom. Aw, wag ko kay pawa na. Sakto, wali ka kay pao, day. Uy, ako. Ayos to, wali ka kay pao, uy. Kami naman din si daddy ni mo. Daddy James ni mo ang nahibaw, uy. Sakto. Ambot ni mo titoy. Wa man kay klaro. Pre, nanawag si Guro nako gani. Nakabatsin ako na sir kami dito sa iyong tindahan, pre. May uli na. Mo ba? Salamat mo, Pre Baldwin, ha? Salamat, boy. Kagamay na ng butanga, pre. Usa pa, daan ko ng bayad na ako sa kung nahimong sayop nimo. Sa pagdudo ni Rika Media nimo. Mayon tag din na siya magsamok pa ni Chelsea. Lagi. Mayon ta. Pero, sige lang, James. Pre, magsusi niya ako o kung sige background na nabayhana. Alang saan sa man? Dili lang. Ang ato ba nga, may tag hustler ba na siya o kung sige kalakian na niya? Di na mo angay pambuhaton, Pre Baldwin. Kaya nagusika ang imong panahon niya. Dili siya importante. Hinuon. Mausab. Ang ako unta nga bisan, naglikay ko niya nga unta, siya mismo, mudistansya ni Chelsea. O labi na ginako. Lagi eh. Pero, sige lang. Kutob sa kumahimo. Tabangan ti ka, bahay na. Kutob sa kumahimo. Salamat. Hindi lang ko magtugay. Kay gabiin na. Pauli na ko. Time pa. Di ko masugot nga maulit na ka. Nagpaandam na ba ko panihapon para nato, pre? Pastilan ikaw, Jude. Naghuna-huna ka pa man, ana. Ato lang tas bahay. Nagpaabot at turo na ako sila. Labi na si Chelsea. Ayun ang palibari, pre. Tapos rabi ako makabawi ni mo, ha? Paonda yun sugod ko. Ano ba ito si Chelsea Pirmi? Ayaw lang po taong kong balibari, pre. Maram ako makonsensya na mo, eh. Yan ang imong gisulti. Dili ba ang ako? Sige. Masig, mangluod og muhila kay nigbiyan ako. Unsa bayot? Basin. Dito day kasi lang daddy Baldwin, dad. Nangutan ako niya ganiha. Ingon siya nga wa. Kuan, gikan sa kong lakaw lang ga. Mihapit ko dito sa ila. O mao gani rason nga nagapian ko sa pauli. Kay wala gyud siya magpabalibad. Wa mo sugot nga mo pauli ko nga dili ko maka panihapon dito sa ila. Nya naikog sab ko kay
Nagpaandam dahil siya para sa among nga panihapon. Ug kay naikog lagi ko, ako na lang pong gikuyugan. Ako lang giuyunan. Sa hirapon ba nga kita mo imumbitar niya? Nya balibaran ta, di ba? Aw, oo. Pero nagkapanihapon na mo ni Tito ni Muturanding o Goryo, di ba? O, Dad. Pero, may uli naman si Tito Goryo sa ila. Si Tito Turanding, misod na sa iyang kwarto. Mao ba? Pero, nagpaabot man unta ko nimo nga mo balik dito sa tindahan, Dad. Kay dito si Ate Rica. Ako ang importante nga akong lakaw lang ga. Maoy rason nga na malihog ko ni Daddy ni mo Baldwin nga sultihan ka nga dili ko makabalik dito. Kay ko man gud. May gisusi ko lang ka bahay ni Mami nimo. Nagkasulti mo, Dad? Nagkasulti mo? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!